The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be matured, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 4:23 says, "Be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts." Romans 7:22-23, I love to do God's will, so far as my new nature is concerned. But there is something else deep within me that is at war with my mind and wins the fight and makes me a slave to the sin within me. John 8:44, ye are of your father the devil. This is about Satan. And the lusts of your father ye will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaks a lie, he speaks of his own, for he is a liar and the father of it. 2 Corinthians 10:4, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds. Hebrews 13:8, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. John 8:58, Jesus said unto them, verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Philippians 3:14, I press toward a mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Matthew 11:28, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Verse 29, take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. Verse 30, for my yoke is easy, and my burden is light. Deuteronomy 31:8, the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Before we start our Bible study today, ikinahanglan ng atong paghinulsol o atong isugid ang atong mga sala. Ato lamang kininghinganlan kay ang 1 John 1:9 in the original, to confess means homologeo. Ang buti sabot sa homologeo, maong paghingalan, pag-admit, pag-angkon, pag-sugid in general. Pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, kay sa dili pa kita magatuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga malimpyuhan kini atong kalag gikan sa mga personal nga mga sala. Sala ba sa una-una, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kini mahimo lamang babag kung dili nato kini isugid busa 1 John 1:9 nagamando. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, human mo buhat ka na, ikaw andam na usap.
sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya nahiuli ka naman sa pakikabitay sa Dios, fellowship with God, o ikaw gamhan na sa Espiritu Santo. You will be controlled by God, the Holy Spirit. Nawalang kanimo higalang, wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo diya sa imong kinabuhi. Ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong kasala, kundi na paggamit niya ng imong kabubuton. Your free will, aron ikaw makahimos labing mahinungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Acts 16:31 nagamando, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magampot karon sa hilom, agi o pangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag. Let us pray. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo nin lain usab nga higayon nga kami pahimulos na imong grasya sa imong pagdala ka namon ning dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagpadayon sa pagpakaon sa among tagsatag sa kakalag sa imong mga pulong. Kaya ang tao dili man mabuhi pinagi lamang sa tinapay kundili pinagi sa matagpulong nga magagula sa imong baba. Salamat o Dios ni ining imong grasya nga among pagahimuslan. Uban ni kami pinagis pagahom sa Espiritu Santo, tangtanga ang mga babag nga niya sa mga nauna. Aron kami makapunting, makatutok lamang sa imong igatudlo kanamo ni ining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala nga nagasunod na niya atong ministry, atong mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers. Welcome. Giabi-abi kamong tanan og as usual gikinahanglan ang atong paggamit sa atong pangunahuna karon. Let us concentrate. This is the SOP nga atong pagasundon excuse me, aron sa ingon niya na we can derive the most fruitful, successful, and mabungahon nga pagtuon sa imong balang pulong o Dios. So, kaninyo mga higala, mga igsuon, atong giduputan gyapon kini atong tun-anan nga giuluhan og living the dynamic life in the devil's world. Okay. Kagahapon, mitukbil kita tuod og mga puntos doktrina, the 7 declared wills of God. Og review ato nausab nga tukbilon kinibahin kining 7 declared wills of God. Ang nag-una gyud ni ini nga 7 declared will of God mao nga it is God's declared will that all will be saved. 2 Peter 3:9. Kay ang Dios dili man buot nga naay malaglag bisag usa dili niya buot kundi ang tanan unta maluwas. Diha sab sa 1 Timoteo 2:4, God wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. O ang Jeremias 29:13 nagaingon usab, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Now, atong gitungbil kining pito ka gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. Tungod kay kini usa sa mga manungdanon kayong mga punto sa doktrina. Kay atong magitukbil kining atong tun-anan
nga living the dynamic life. Okay, ang mga punto nga atong makuha dinhi atong magamit sa atong adlaw-adlaw nga espirituhanon nga pagkinabuhi. So mao na naguna nga mao ni kabubuton sa Dios nga ang tanan unta maluwas. So atong gigamitan ka nagpulong nga unta tungod kay ang tao na may kabubuton. Mahimo man siya magpaluwas, mahimo pug dili. Na siya kapilian. So mao kining atong gihatagan og emphasiya. We are giving emphasis on this. Sanglit ang atong nag-una gyud nga tahas nining atong ministry. The main thrust gyud is to declare the good news of salvation ngadto sa mga dili magtotoo. So nakita nimo ang nag-una gyung gipadayag nga kabubuton sa Dios mao nga dili siya buot nga naay malaglag bisag usa kundi ang tanan unta maluwas. Mao na nga itong gihatagan ng pulong nga unta. Kay man has perfect freedom to choose. Okay, mao na naguna. Ang ikaduha nga declared will of God, mao nga ang tanan untang mga magtutuo, mabinalaan, sanctified, tulo ka matang sa pagkabinalaan nga atong gitukbil na ang nag-una gini positional ang atong kahimtang. Atong higayon nga atong gituuhan sa Ginoong Kristo nga atong manluluwas, ang atong kahimtang mao nga kita na dugtong na iusa na kang Kristo hangtod sangtod. That is positional sanctification. Nabinalaan kita ang atong kahimtang tungod sa atong pagkahiusa kang Ginoong Kristo. Unya, ikaduha mo ang experiential. Narabitaw sa pulong experiential kay kini atong gitutukan ang atong eksperyensya o kasinitian sa kinabuhi. Ingon nga mga magtutuo na nga kita magapadayon sa pagtubo diha sa grasya kay balo kang Ginoong Kristo aron sa ingon niya na atong masinati kining mabulukon nga matang sa espiritual ng pagkinabuhi, the dynamic spiritual life. Mao na experiential. Unya kung mahuman ang atong kinabuhi, when our life is over, kuhaon ta sa Dios, either physical death or through the rapture, whichever comes first. So mao ka na nga, kung tuan na ta dito sa eternal state, ang eksperyensya, not experiensya, ang atong pagkabinalaan, this is what we call ultimate sanctification. Nga nagyod. Nga mao nagyod ka na ang kinatumyan ignunta. Nga pagkabinalaan, dito sa langit, wala na ng sala, wala na ng kinayang makasasala, wala na ng satanas, wala na tentasyon, kay hingpit naman dito. So this is what we call ultimate sanctification. Now, this is a review, aron malabas gyud diha sa imong panumduman. Now, okay, ako kang gihatagan og pipila ka mga bersikulo nga may kalabutan niini. 2 Peter 3:18 mao ang pagtubo nimo. Kana imong maaplikar sa ikaduha nga matang sa pagkabinalaan. The second is experiential. Sa ato ng kasinatian sa atong pagkinabuhing Kristohanon. And then, giyatagan ka na kong bersikulo Hebrews 6:1 nga nagaingon, therefore let us leave the elementary teaching about Christ and go on to maturity, not laying again the foundation of repentance from acts that lead to death and of faith in God. Unya ako kang gitagaan usab og laing bersikulo 1 Peter 2:2-3 nagaingon kini sa in English, like newborn babies crave pure spiritual milk, so that by it
you may grow up in your salvation. Unya, lain usab nga bersikulo 1 Corinthians 1, 2, ug 30 nga naghisgot ka na sanctified in Christ, na binalaan diha kang Kristo. Okay. So mao kana ang ikaduha nga kanang declared will of God. Ato ta si katulo. It is God's declared will that all believers be controlled by God the Holy Spirit. Na, ipadugay atong buhat ka na nga atong hinganlan ng atong mga sala aron sa ingon niya na madumalahan kita, or we will be controlled by God the Holy Spirit. Nabitas Galatia 5:16, so I say, live by the Spirit, and you will not gratify the desires of the sinful nature. 1 John 1:7, but if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, His Son, purifies us from all sin. And then apoy Galatia 5:22-23, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. And then, Episo 5:18, be filled with the Spirit. Pagpapuno sa Espiritu Santo. Mao na ikaduha. Ikatulo, it is God's declared will that all believers give thanks in everything. Mapasalamaton kita ngadto sa Dios sa tanan nga mga butang. Tanan. Sa kaharuhay ba, o kanang katalagman ba, kapobrihon, kaadunahan, unsa, whatever nga sitwasyon. 1 Chronicles 16:8, ako ang gihatagan ining bersikulo nga nagaingon, give thanks to the Lord, call on His name, make known among the nations what He has done. Unya, dahapod usab sa Salmo 92, versikulo 1, it is a good thing to give thanks unto the Lord, and to sing praises unto Thy name, O Most High. Salmo Kapitulo 7, versikulo 17, nga nagaingon, I will give thanks to the Lord because of His righteousness, and I will sing praise to the name of the Lord Most High. Unya, dias 1 Thessalonians 5:18, give thanks in all circumstances. Na, kita nimo? Mapasalamaton kita sa Dios tungod sa tanang mga kahimtangan. For this is God's will for you in Christ Jesus. Okay? So, lang kanang mga persikuluhan akong ihatag diha kanimo. So, adto ta si kaupat nga declared will of God. It is God's declared will that all believers trust in the Lord. Unsa may popular nga bersikulo nini? Proverbs 3:5. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will make your paths straight. Namo kana ang nagunag yung bersikulo ba hinihining lain nga declared will of God. Yan nasa Isaiah 12:2. Surely God is my salvation. I will trust and not be afraid. Kanya, nun sa pang mga bersikulo. So,
Diya sa Nahum chapter 1 verse 7, the Lord is good, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in Him. So, those are some of the verses nga akong giyantag nimo. Okay. Adto ta sa sunod nga declared will of God. It is God's declared will that all believers suffer. Pantuson ta. Now, unsa may gisulti sa Hebreano 12:6. Nagaingon kini, for whom the Lord loveth, He chasteneth. And scourgeth every son whom He receiveth. Now, there are two categories of suffering, by the way. Suffering according to God's will, na nasa 1 Peter 4:19. Og suffering as an evildoer, 1 Peter 4:15. So, diha usab sa Hebreano 12:7 nagaingon kini, because of corrective discipline, endure. Antusa. Og diha usab sa Romans 8:18, I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Di gyud ikatandi. Kini atong mga pag-antos ni kalibutan na, dili kini ikatandi. Kini atong present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Okay. Adto ta sa sunod nga declared will of God. It is God's declared will. Nga ika-pito na ni. O it is God's declared will that all believers be productive. Okay, magmabungahon, sabi ni Visayan. Matthew 6:20 nagaingon, but store up for yourselves treasures in heaven, where moth and rust do not destroy, and where thieves do not break in and steal. Now, Ephesians 2:10 sabi nagaingon, for we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Now, kining works diha, yan ang mga bersikulo, Episodos 10. Works in this verse nagkahulugan kini God's prime purpose for every believer to produce. Works, good works, nga iyaha sa Dios. Ang bot pasabot, doon na magduha ka klaseng bunga or binuhatan nga maayo, na ay maayong binuhatan nga Diyos nun, ug na po'y binuhatan nga tawhanon. Unsa maning tawhanon, unahon na ito ning tawhanon. Sa in English, human good works. Kining human good works. Maayong buhat kini nga gibuhat pinasikan sa mga tawhanong mga pangunahuna. So, kay tawhanong pangunahuna man, naa ka magabuhat niya ng pagunahon o pagbuhat og maayo sa sulod sa gahom o dapit nga may gahom ni Satanas. The cosmic dynasty. Ang opposite sa plano sa Dios. So, ang imong mga mayong binuhatan nga imong ibuhat diya sa maong dapit nga may gahom ni Satanas, kana nahog kana sila mga mayong binuhatan nga tawhanon. Og kana rang maong matang sa mayong binuhatan nga di madawat sa Dios, kay dili man iha sa Dios. Kay gitandi ra ba kana sa bersikulo nga nagaingon nga gitandi kana sila sa kahoy, kugon ug dagami, wood, hay, and stubble. So, mauna nga duha ka klaseng mga production.
Okay? So, sa laing bahin, kung ikaw magabuhat og mayong binuhatan, tuwa ka sa sulod, sa dapit nga may gahom sa Dios, the protocol plan of God, or the operational divine sphere, then, kanang mayong binuhatan nimo, gitandi ka na sa pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Silver, gold, precious stones. Kana kung imong duslitan kana dili masunog. You see? Dili mapaig. Di sama niya itong human good nga kahoy kung nagami. Duslitan nimo na dali na musunog. Silaog. Umaog daw. So, why gantihan? Apan kini karon nga itong gisgutan nga mga kanang mayong binuwatan nga tandi nga to sa pilak, bulawan o mahalong mga butang, mga bahalon nga mga bato, then, kana nahuog og Diyos doon nga mga mayong binuhatan, nga maura ni matang sa mayong binuhatan, nga gantihan sa Diyos. Dito na sa eternal state. Kasabot ka? So, mao kini ang duha kaklaseng mga maayong binuhatan nga kinahanglan we have to be discerning kung kana itong ibuhat, naaban ito buhat sa sod sa plano sa Diyos ug tuwa sa gawas. Okay? So, ang works diha sa Episo 2:10 nagkahulugan og God's prime purpose for every believer to produce, which is divine good works. Now, niya pa'y dugang nga mga punto sa doktrina, bahin sa kaluwasan, nga angay magagiya sa matag magtotoo. Naguna nini, salvation is grace. Grasya. Ang kaluwasan, grasya. Buhat kini sa Diyos, dili ni buhat sa tao. Si Noe, ninomdom ka, sa panahon ni Noe, nagsangyaw si Noe sod sa 120 katuig. He was preaching the gospel for 120 years. Naa ka na sa Genesis Kapitulo 6, versikulo 3. Niadtong panahon ni Noe, ang mga katawhan niadtong panahon na negatibo, giingon is in English, they were negative, they were recalcitrant towards the gospel. Wala sila'y gana, wala sila'y panahon, wala sila'y gugma, wala sila'y kainit, kaikag, wala sila'y kanang pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, mao na, antong panahon na. Sama nitong karong panahon na. This is the age of apostasy, sayod ka na niya na. Kung kadaghanan sa mga katawhan karong panahon na, negatibo. Yun. Wala gyoy gana sa pagtuon sa pulong sa Dios. Puro ra gyud kalibutanon ng ilang giatiman. They are laying up treasures on earth nga madugta ra, temporaryo ra, kutob ra dinis kalibutan. Pag-abot na dito sa eternal state, wala na. Wala na ibili. You see. Okay. So, ni ay dugang mga punto bahin sa doktrina sa kaluwasan. Salvation is grace. O si Noe, nagasangyaw siya sa mayang balita sa kaluwasan, sa mga katawhan sod sa usa ka gatos o kalim-an ka mga katuigan. Mga tao negatibo. So, ang arka nga gipatukod sa Dios kaniya as per God's instruction, kadto hulagway katukang Ginoong Hesukristo nga manluluwas. Kasabot ka? Kay si Ginoong Hesukristo mao ang unsa pultahan nga sa kinsa ang musod niya na pinagi niya ng maong pultahan, siya maluwas. Juan Kapitulo 10, versikulo 9.
Ang usa ka dili magtotoo, patay siya spiritually. O he is spiritually blind. Spirituhanon nga buta. O ang grabe pa, siya usa ka patay nga spiritual. Spiritually dead person. Now, nakakita ka ba og buta nga tao? Well, of course, kita tanan nakita ng mga buta. So, si Ginoong Jesucristo, misulti siya niyadtong usa ka buta ug iyang giingnan, receive your sight. Your faith has healed you. Anas Lucas 18:42. Okay? So, usa pa, kini nga itong kahimtang karon nga mga luwas na, kinahanglan magasunod na ta sa mando sa Dios. Kaya kita mga sundawan ni Ginoong Jesucristo, nagasunod kita sa atong Pangulo, ang atong agalon, ang Dios mga makagagahom, nagabuhat ni ining tanan sa universo tanan. Siya ang atong Ginoo. Ug mao nga atong sundon ang iyang mando. If you love me, take up your cross daily. Come, follow me. So kini tingali uban kaninyo kini pagtuon sa pulong sa Dios mura og na ay pagkabugat alang kanimo. It's a burden o unsa murag sakripisyo inunta. Well, mao kini mando sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Kung saan man nato pag tubo ni sa grasya kay balo kang Jesucristo, pilagi ni atong gibuhat. Kini atong buluhaton na daw tulumanon ato pagtuon sa pulong sa Dios. Atong gigamit ang atong slogan unsa to? Operation kanang SLBA. Study, Learn, Believe, Apply. Study, Learn, Believe, Apply. Operation SLBA. So, mao kini ang pagi aron magatubo ang atong kalag. Og ngano mang patubuon man tungod kay dunay tulo ka ang 3 levels of spiritual growth. Una nini pagkabatang gamay, batang masuso. So, gitandi kita sa maong batang masuso nga mga Kristiyanon, mga newly born again. Nga pagkanon ang atong kalag pinagi sa mga basic doctrines, mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia, kamatuoran, o kinigitandi na to ni sa unsa. Gatas may pagkaon sa usa ka batang masuso. Kaya pa man siya ngipon. So, sa iyang pagtuon sa basic doctrines, padayon sa pagtubo, spiritually. Hangtod makabot na niyang ikaduhang ang gitawag na itong pagkahingkod na niya nga Kristiyanon. Adolescent believer. So magtuon siya og nanay pagkagahi na nga mga pagkaon. Gahi na. Mga lawom-lawom na ginagmayng mga pagtulunan sa Biblia. The adolescent materials to study. Og sa siyang pagpadayon, hangtod makabot na yun niya ang ultimo. Ang kinatumyan nga ang gitawag na to spiritual maturity. So, inikakabot na sa maong magtotoo niya ng maong ang spiritual maturity. Then, iya nang natungtong, diha na siya mutungtong diha sa ang gitawag spiritual maturity nga mao ka na ang nga na kanay katakos sa paghihugma.
katakos pagdawat og panalangin, katakos sa paghigugma, katakos sa pagkinabuhi. So you now have the capacity for life. So, padayon sa imong pagtubo espirituhanon, ayaw paghunong. Kay wa na'y hunungay kini. Baruganay na ning panahon na kay nagkamubo na gyud ang panahon. Mao ni nga gimanduan kita sa pulong sa Dios nga magapadayon. Wa na'y undangay kini nga tong pagtuon sa pulong sa Dios. Aron sa ingon niya na magakabuot kita gyud sa kalig-on sa tong baruganan. Di man ang Dios nagagyud ang atong pagpunting, atong gitutukan is our focus. Inumdong ka, God is absolute. Di man kinaiya sa Dios is absolute. Apan ang tao is relative. Kasi nakita nimong diferensya. Karong panahon na, secular humanists nagkadaghan, nagkalipang sa kadaghan. Secular humanists. For the secular humanist, sama sa secular humanism, empiricism, rationalism, kini nagulungag, wa sila Diyos. There is no God for them. Secular humanists are never satisfied in life. Never. Huwag yung pagkakontentos kinabuhi. So these are points nga ako lagi palabas diya sa mong panumduman. Nga kitang mga katawhan God, so patamaluwas, we were in a situation of total depravity. Unsa maning pasabot ning total depravity. Kini nagpasabot nga kita way mahimos tong kaugalingon sa pagluwas sa atong kalag. Wala. We're totally depraved. Kay nasod kita sa formula AOS plus OSN equals spiritual death. Tanan nga mga katawhang may mugso ng kalibutan na patay spirituhanon. Spiritually dead. Unsay pasabot sa spiritual death? Nagkahulugan kini nga kita hingpit nga pagkaimulag gikan sa Dios. Kay hingpit man, wa natay labot sa Dios ug ang Dios way labot kanato. Wa gyud tay relasyon sa Dios. Naputol kumikan sa gibuhat sa itong unang ginikanan nga si Adan ug ang babae. Dito, nakasupil man sila, nakasupak man sila sa Dios, giigihan sila sa ikas paraiso o nga kay nahimulag na sila. Putol lang ilang relasyon sa Dios. Dili nagugma sa Dios ang nagalihok ngadto kanila kundi hustisya na sa Dios. Apan gisaaran sa Dios ug manluluwas ang tao. Gisaaran ang tao ug manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. So mao nang pasabot sa total depravity of man. Tungod sa formula, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Now, nabitaw na sa Mateo 3, 10 nga to sa 12, as it is written, there is none righteous, not even one. There is none who understands. There is none who seeks for God. All have turned aside. Together they have become useless. There is none who does good. There is not even one. So, diha sa Roma 3:23 nagaingon, for all have sinned and fall short of the glory of God. Tanan nakasala. Kabsan sa himaya sa Dios. So, ay mahimo ang tao. Ang tanang buhat sa kaluwasan
gihimo ni Ginoong Kristo dito sa cross. Kumplito ang iyang pagbayad sa atong utang sa sala. Gihingpit ganiyang pagbayad. So, natagbaw ang Diyos nga amahan sa iyang pagtuman niya itong maong misyon sa pagpakamatay aron sa pagbayad sa atong dakong utang sa sala. Kay wa kitay ikabayad samtang gina. Unsa may atong ibayad nga mga dagko man tang mga makasasala. Asa man tang ibayad? Mao nga si Ginoong Kristo mo may voluntaryo sa pagkanaog dining labihas kagamatoy nga planeta. Aron kita iyang tubson, iyatang lukaton. He redeemed us by His precious blood. Mao na kita agda na sa Dios. Ngatagan kitag stimulus. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Tumuo ka sa iyang gibuhat dito sa cross nga namatay siya tungod sa imong mga sala. Mora gon, mora na gipangayo sa Dios. Nga imong tuuhan katong gibuhat sa iyang bugtong anak nga mao mibayad sa imong sala. Siya ra. So, nabay gisgutan diha nga mga tao, mga unsa na nga nagahimo niya. Si Ginoong Jesucristo ray makahimo niya to kay siya ra man ang ning kalifikar sa pagkamanluluwas. Numdum ka nga siya lamang ang unsa way sala ni Adan. Wala siya napanunod nga salang panulundon. He never had Adam's original sin. He never had an old sin nature. Wala. He never had any personal sin and any evil. Wala. Wala gyud siya makabuhat og bisag gamay nga sala. Wala. Wala gyud personal nga sala nga iyang nabuhat. Gawas pa, siya lamang ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. The only perfect member of the human race. Panghingaan ko ng mga tao nga hingpit nga pagkasakop sa kaliwatan sa tao. Wala. Si Ginoong Jesucristo ra. Ang kalifikar niya na. Gawas pa niya, siya na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong sa Dios. He possessed perfect righteousness and happiness. So mao na nga si Ginoong Jesucristo sa bahin na ganis doktrina sa way kinutuban, way limite nga pagtubos, the unlimited atonement. Ana diya sa Hebrehanon 2:9 nga nag-ingon, He tasted death on behalf of every member of the human race. 1 Timothy 2:6, He gave Himself a ransom on behalf of all to be testified in due time. Kanang all diha, nagpasabot og tanang sakop sa kaliwatan sa tao. That means all members of the human race. You see? Gipulihan niya as a ransom. Ug kini ang kaluwasan nga itong gisgutan, alang kini sa tanan. Salvation is provided for all. Diya sa 1 Juan 2:2 nag-ingon usab kana. He is the propitiation for our sins. And not for our sins only, but also for the sins of the whole world. Na, iyang gitubos ang tanan. Mao na nga kining iyang gibuhat, pagtuman kadto sa kabubuton sa iyang amahan, Dios nga amahan. Kaya mo man to ang plano sa balaang Trinidad. Kasi Ginoong Jesucristo maoy unsa magpakamatay ug ang balaang Espiritu Santo maopoy mo pa tinaw, mo pa klaro, mohimong tataw pag-isplikar
sa bahin sa kaluwasan. Explikahan ang tao kung saan niya pagkaluwas. You see? So, unsa pa may kapangulipas ni mo, unsa pa may mga kabaliban nga, gisangkap na magistanan sa Dios. Ang tanang mga paagi nga ikaw maluwas, tungod siyang dakong gugma sa tao. God so loved the world. You see? Yang binuhat. Ngayang gihatag niya yung bugtong anak. Aron kinsa katong mutuo kang Ginoo Kristo siya maluwas. O dili siya malaglag. Kaklaro niya na. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have eternal life. Mao ka na ang gugma sa Dios nga gipakita niya pinagi siyang bugtong anak. Mao na nga dakang sa o sala nga di na mapasaylo sa diha nga imong unsa kanang pasipadan. Ang Espiritu Santo mao ang tigpaklaro, tigpatinaw, the revealer of truth. Kung imo ka ng isalikway, then you commit the unpardonable sin, sala nga dili na mapasaylo. Sabot ka. Mao nang unsa may klaro niya ng gisulti sa Dios. He who has the Son, John 3:36, has life, eternal life. He who does not have the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Kanang wrath diha, dili kay kapungot, dili kay kasuko, dili kay kalagot, kay sala mana. Kana itawag na to anthropopathism. It's a language of accommodation nga imong masabtan nga mao kana ang silot niadtong mo sa likway. Ang silot mao ang linaw sa kalayo nga itawag sa kadaghanan ng impyerno. Mao na iyang dangatan niadtong mo sa likway sa labihang kadakong gugma sa Dios ngadto sa tao. So kung ang tao mo sa likway, balibad, samar ka na sa pagsalikway ni mo usa ka gasa, o ni mo dawata, imong gi salibay, imong gi labay naong sa naghatag, kadako nga unsa pagpasipala sa Dios, dakong insulto. Ug mao na ang atong giingon niya sa pulong sa Dios, nagaingon nga dakong pagpasipala o kana mao ang sala nga dili na mapasaylo. Unsa may sulti sa Matthew 12:31-32. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit it shall not be forgiven unto men. Whosoever speaketh against the Son of Man shall be forgiven unto men. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven, neither in this world, neither in the world to come. Na, kasabot ka ba? Klaro kayo ang pulong sa Dios. Pagkatinaw niya na. So karon, okay, ato ning ipadayon ugma. Atong hisgutan karon ang imo ng pagkakristohanon. Unsang pabuhat sa Dios kanatong mga anak niya. Kay doon natay tahas nga giatubang. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining matamis nga higayon sa among pagpakig ambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Salamat nining imong andam ka namong pagtuon sa imong pulong. O we consider this spiritual momentum to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ.
until we reach and attain that stage of maturity, spiritual maturity, the stage of capacity for life. Salamat. Ini nga mong Bible study, pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.